Halos tanan mireklamo na sa tumang kainit sa panahon karon. Apan ang naglagiting nga kainit sa adlaw, gihimong tinubdan sa enerhiya alang sa paggama og ice. Kini ang solar ice plant nga nahimutang sa Barangay Talamban, dakbayan sa Sugbo. Sayro nato ang detalye, pinaagi ning report. Kinsay magdahom nga ang naglagiting nga kainit sa adlaw makamugna ba og ice? Yes, sakto imuhang nadungog. Kini ang solar ice plant nga mugna ni Cebu City Councilor ni Store Archival kinsa usa ka engineer. Gamit ang mga dagkong solar panel, gikolekta ang enerhiya gikan sa adlaw o gipundog kini sa usa ka storage nga maoy nagsupply sa kuryente ngadto sa planta. Again, gikan sa solar panel, gi-convert sa solar panel ang energy sa adlaw padung sa ngalan natog DC. Now, iyang giinkuha padung din sa atong controller unya gikan sa controller iyang gi-charge ang atong mga battery. So gi-charge because ang kaning power na sa battery nato mo ni gamito nato inig ka gabi. Gipakita ni Archibald ang mga makinarya sa ice plant nga maoy makamugna og ice. Wahinoon kini paandara atol sa pagbisita sa news team apan matod niya nga makaproduce og mga bulky sa ice. 1.2 million pesos ang gasto apan malungtaron usab ang return of investment. Gawa sa ice plant, solar-powered usab ang iyang pinuy-anan. Gani sa sentrong bahin adunay dome nga direktang mosulod ang kahayag sa adlaw ug mo reflect sa samin nga gibutang sa ubos aron maoy magsilbing danag ang kahayag nini sa sulod sa balay. Giklaro hinuon ni Kunsel Archival nga main source nila ang solar energy apan adunay secondary line gikan sa power utility nga gamiton kon gikinahanglan. Ang mugna sa engineer public servant ang hinungdan nga nakatigom siya sanglit mahugman nga negatibo na ang iyang bayranan sa kuryente. Ang energy sa sun akong gingon ganina alan nga infinite. Renewable, di gyud mahurot. So, well, of course, usa ka engineer, ako ginanggi paninuha nga ma-prove nako sa mga katawhan nga ang energy sa sun magamit nato. So, to lessen, of course, makahimo tag ice. Of course, makahimo ta og way nga mungnaog ang atong bayranan sa kuryente. Samtang ang water waste gikan sa solar-powered aircon gipaagi sa tube o gipadagayday paingon sa punuan sa mga masitas nga nagsilbing bisbis sa mga tanom. Isip konsyal, gipailan na sab niya sa konseho sa syudad ang paggamit sa solar energy sa mga buhatan sa Cebu City Hall o gipaabot pa kining hingpit mamahimong ordinansa. Dako matod pa kining umatabang sa katawhan ilabi na nining panahon nga magkuwang ang supply sa energy sa mga power grid. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.